sa panlamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas, usa-usa ka pagpamilok, gipakitaan siya sa tanang ingarian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kinikanan ako upaanti, kinikanan ibugyan ka nako, ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong katakan. Maimo unya kinikanan kung mulugod ka sa akong atubangan. Si Jesus bitaw, ang kasulatan ng ingon, simbahan ang Ginoo nga imong Dios, o siya lamang ang alagaya. Unya ginala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem, o gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo, o giingnan siya, kung ikaw anak sa Diyos, ang pagmadto sa ubos, kaya nagingon man ang kasulatan. Ang Diyos magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pagkayo kanimo. Kini ang imong usab, saklayon kanila sa ilang mga gamot, aron dili matugmok sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mituba, ang kasulatan ng ingon, ayaw tingkada ang Ginoo nga imong Diyos. Kumang si Jesus tingkada sa yawa sa tanang paagi, bibiyang kaniya ang yawa sa makadyo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo.